Hi guys, may gabi no. So ako dahil si Alvin, ang bana nga permeng maning kamot para sa ihang pamilya. Kitang tanan natay mga asawa no. So dili tanang asawa, dili tanang bana nga giswerte sa ilahang partner. Nganong nakaanak ko nga dili tanan giswerte sa ilahang partner. Nay uban nga bungga kayo ang kasal pero nagbuwag lang gihapon. Nasa uban nga magpartner nga imbis gwapa o gwapo kayo pero wata ka ba sa rason ug nganong gabuwag lang gihapon sila. Pero ako dako kay kog pasalamat sa Ginoo kay gitagaan ko niyag partner nga gwapa ug sama kabuotan na niya akong asawa karon. Bisan pa man sa akong kaligoy sa una iya kong gidawat nga way pagduha-duha. Ingnon tang punga nga nabag-o ko tungod niya. Ingnon tang punga na bag-o ko tungod sa akong pamilya. Kinahanglan jud kong magbag-o para nila. Ingon nila lisod daw magbag-o pero ako sayon ra maging pagbag-o basta nala kay inspirasyon imuhang pamilya. Kung ikaw naa na kay pamilya, sila'y hatagig dakong oras dili ang imong mga barkada kay ang barkada may lang na sa naa pa ka.